Jadi bet makitaan ka sa ating mga kwan. Ito lang, practice lang. Ikaw, practice din. Pero nga eh. Hugto ka lang. Naunta ninyo guys. Tanang among sudan. Utan ka munggay. Siyempre guys, Buwan. kailangan natin Budburon. ng... Siyempre, Buwan budburon ba? Longgo ni sa amon. Longgo. Malunggo ani sa o sa buwan ni prito. Pinirito. Samaro. Ay, kabayo. Ang mais. may Naon isang... na magmais ta. Nagbusog ako sin mais. Uy, Sugdo na to. Buyok sa mais. Pinirito niya. Mga una dayon. ganito siya guys. Wait lang, magkukuha ko diba? I need body loves me. Oops. So, hindi ko ako kakain. Ha? Pulot na ka munggay. Walo. Bali singuta eh. Usa ating singot. Ikaon. Ang buwan, ito sulo sa suka ko itong lami ah. Ako sa lipod ulit. Higop nagtabaw. Uy, wala nakita si mama. Dara oh. Wakoy lingkuranan. Kupad sa akong mais. Wakoy lingkuranan ma. Ako dati. Ano nga nga. Wakoy lingkuranan man. Ma, wakoy lingkuranan ma. So, kakain na po ako guys. Siyempre, kailangan natin ng Anak. ano para healthy tayo. Kailangan din natin. Itutuslo natin si suka. No, papay ako na ito. No? Aw. Sabi. Ano man? Awoy. Yan siya guys. Dara, mais. So guys. Lamig tayo guys. Buyag. Akong gibusok ang mais. Ang gulo. Busok ba? Sa amon toy kog kulitog man na. Haluwag. Kamote? Hinumdum ko mo ana to, mama. Magbuyo kog mais. Tama lang to kong papa. Magbuyo kog mais daan dai kay magdakog isda. Ma. Nakataon. Buwad. Lami ang mga ugat-ugat sa isda. Supsupon ba? Kalit ito usa ka bangko na sa tulo man ta. So, ang halang. This is... Bang bata ng bangko pa. Tama ko man kami makikitan. Na. Ito isang halang. Pero kaya. Lami kayong mais guys. Marami ibang buwad. Mais niya. Buwa da yun. Pagkalami Tuslo din suka. Kuhay ko. Kuhay ko. Napinirito oh. Ako na to imbitaron si Ate Charing sa South Korea.
Kan una ko sa buwad nga lunggo-lunggo. Kaya daw man to di arte. Yan, buwan. So kami din to magmukbang ni Perme. Utan. Utan, buwan niya, Right. mais. Utan para kusgan. Pero lang may naka-vlog because work may permanent. Anak ko naroon ka sa akin nila. May guling-guling ang sagot ako kaysa wala. Ayan, buwan. Busog naman ko eh. Utan lang. Di na po. Okay. Ma'am. Pwede mo na ikat. Ha? Ay, off palit na asa. Baso ma. Pero yung ba eh, cut tabi yun. Kung ano yan. Edit-editon na. Wala na pwede na edit. Uy, edit-edit. Ako Largo na lagi na mo, pareha ni mukbang buki. Huwag ka mailan magani mo inikaon isa. Lagi. Abli. Largo ka. Takang hamsi buki na ba mag-abot, magluto. Akong gasulian. Amus na kita sa tuloy kaon. Utan kamong gay ba? And fish. Isda nga tama tong. Suka da yun. Suka ni Madam Grace gikan sa bukid. Mga untanin yung tanan. Solve ang panahapon. So yummy. Urusan singot. Ano eh? Dah. Dili. Ay, nanin ako kanilang. Dili po TV. Hinilag ko. Mukbang ra ba ni? Mukbang. Yung gari deh, kamera dapit. Kung ano, kung ano. Nadaot ang atong diet, ani. Okay lang. Gay ko pa. Basta Mukbang. utan di naman makapatambok. Daw. Ano yung mong gikaon? Kiton tamang sa among gikaon, ha? Ano yung mong gikaon? Ara. Utan. Isda. Suka na yun. Suka. Buwad. Lunggo. Buwad. Oo na sa buwad niya na lunggo ang habilin. Uy, wait na. Wait na. Water. Ano pa? Wait na guys. Busog na kay ko. Uy, di na ko. Busog na ko. Huh? Kan mo buwan na. May buwan kan ka pa? Ano ka lang? Mukbang beto. Oo, sa lunggo-lunggo. Mga buwad pagduron. Ito natin ito slow guys. Pilang kilo ang buwad pa? Palit. 20. 2.20? Tres. 3.20? Ang sarap. Naktobi pala ito.
Siya sa Diyos. Kurot na guys. Kuwawa pa guys. Ari pa na ko ah. Tamangi ko na. Yun ako. Mukbang tilor-tilor man eh. Yun ako. Sabi basugan ako purya buyag. Ako mas busog ay Amay ato yung kanon. chigamoy. Ako daghan kayo usab ng kaano. So thank you guys. Basta mabusog ta kay Mana ba? Mana ko. So thank you guys for watching our first show and don't forget to subscribe, like, and share. basta mabusog ay ta. Hinuktok lang yung pangalan na. Nukos ka busog ah. Mana? Mana sa ba? Ano man na basta mabusog ta ba kay mong hinuktok ta. Ano ito? Kinukos ka busog. Ayaw ba? Hi, uy. Hi. Ano si Queen Queen guys, akong anak. Utan bi akin ni siya guys. Buyag. Iyan ang huton iyang gikaon. Oh my gosh. Mm. Oh, mama. Ursa ang singot. Oo po, nisingot ko po. Bye-bye. Woo! Let's play balloon na guys. Yeah. Woo! Mana, busog na. So guys, Sige Ano guys. to? Mahugas sa mi. so thank you guys for watching our vlog and don't forget to subscribe, like, and share. Say Bye. bye. Manghugas sa mi.